Los, usa ka leader sa simbahan nga Kristiyano. Natawo sa 115 o namatay sa 180. Nagsulat na daan siya nga ang mga Christian nagselebrar sa December 25. Pagpahunungod sa pagkatao ni Kristo. So, post-apostolic era. Muanto ta sa unahan. Kadto mga kaigsunan, mo to si akong ginganlan nga si Theophilus, mga kaigsunan. Napoy lain. Ang usa niini mga kaigsunan mao ang usa ka post-apostolic gihapon nga leader nga nagahatag kanato og pagpahibalo nga gi-celebrate usab sa mga Christian. Natawo siya 117 paingon ngadto sa unahan. Siya gikan kang John og ang tinuno ni John mao si Polycarp og si Polycarp dunay tinuna si Irenaeus og si Irenaeus mao ni ang iyang tinunan karon nga atong ginahisgutan. Siya usab nagpahibalo nga ang Christian dugay na nga nag-celebrate sa December 25 panungod sa adlaw sa pagkatao ni Ginoong Hesus. So atong makita nga kanusa lang giadaptar sa imperyo sa Roma nga pagano 274 AD. 274 AD. Pagano kini na Roma. Si Emperor Aurelian. Nagpasabot nga pila pa ka mga tuig una nag-decree ang maong hari nga celebration sa December 25 panungod sa alang sa adlaw ang Christian daan na nag-celebrate. Therefore, ang Christian wala magkopya sa pagano sa December 25. Ang pagano mo ni kopya sa December 25. Nga naman, sa wala pa si Aurelian mag-decree ng December 25 alang sa panungod sa adlaw, ang ilang fiesta sa adlaw August 9 o August 29. 28 rather. Pero kay nakita ni Aurelian siguro nga mas bibo man ang December 25, so yang giusab ang December 25 nga alang sa pista sa adlaw. But remember, ang pagano mo inangupya sa Christian. Dili ang Christian mo inikupya sa pagano. Therefore, December 25, dili pagano mga kaigsunan. Naong pangutana, Pastor Serrano, ang December 25, mabagyo na tawahan ni Ginoong Hesus. Wala tayo ebidensya. Historical background, historical facts, wala. Wala. So kini gitawag lang kini nga assumed date. Kay ang mga Christian leaders niadtong panahon na ilang gina kwinta-kwinta. Pagkatao ni Ginoong Hesus sa panahon ni Augusto Cesar, ilang gikwinta, ilan ang assumption ha? Ngang Marso 25, maoy pagpakunsad sa balang espiritu kang Maria. So nanamkon si Maria, Marso 25. Presumption. So kung imong ipon, March 25, siyam kabulan, December 25, nanganak si Maria. That is presumption and assumption. Okay. Ang dakong nga argumento diha mao, Pastor, imposible nga mataw sa Disyembre. Tingtugnaw. Tingtugnaw. I agree with that. Tingtugnaw. Wala nyo tayo lalis na na. Kay tingtugnaw man mga kaigsunan, mo nang niadto ako sa Wikipedia ug akong gitanaaw ang temperature sa Bethlehem mga kaigsunan sa panahon sa winter. Ako yun ang basahon. Bethlehem has a Mediterranean climate. A hot and dry summers and mild winters. Mild, ha? Di man na. Winter temperatures, middle of December to middle of March, can be cool and rainy. January is the coldest month with temperatures ranging from 1 to 13 degree
Celsius. So, ang December mga kaigsunan, winter pero mild. Ang coldest tuwa sa January. Nakaroon ang pangutana. Makaadto ba di ay kay nag-iuman ng Lucas Kapitulo 2 ngang manulunda nagpadayag ngadto sa mga magbalantay sa karnero ug nag-ingon himay ang Dios ang kalinaw sa yuta kay adunay nagpakatao sa Bethlehem ngagputos lamang og panapton umadto kamo. So ang argumento diha mo ngano man nga ang magbalantay sa karnero naman sa gawas nga tingtog na human. Okay, may mga scholars nga nagtuon mahitungod sa kinaiya sa mga shepherd sa Bethlehem. Og nakaplagan sa mga writers, dito gud sila ni Puyo. Nakaplagan nga di ay sa summer o sa fall, kanang pagpangadagdag sa mga dahon, abunda ang sagbot sa patag dool sa Bethlehem. Busa ang magbalantay sa karnero, kung maadlaw magpakaos karnero, apan kung magabi ang tanang karnero, tipunon didto sa turel. Og ang turel kanang mabatulang nga gi patong-patong. Didto na magabi. So ang magbalantay sa karnero sa panahon sa summer o sa fall, wala sa field. Nabali ang inyong hunahuna. Wala sa field. Nga naman, abunda ang pagkaon sa sagbot sa Bethlehem sa patag. Busa pagkahapon, abugo ng karnero paingon ngadto sa turel nga bato ang koral. Mao hinungdan nga ang tanang karnero to as turel, ang tanang magbalantay to usab duol sa turel. Apan sa panahon sa mild winter sa December, ang sagbot sa patag dapit sa Bethlehem hurot na og kaos karnero panahon sa summer o sa fall. Ang sagbot nga available tuwa na sa unahan, tuwa na sa bakilid, layo na sa Bethlehem. Busa kining magbalantay sa karnero, wala na'y panahon nga makauli sa Bethlehem. Sa panahon sa winter, mild winter, ang mga karnero kipakaon nila dito sa medyo mga bakilid, kay tuwa dito ang daghang sagbot. Kay wa man makaabot ang mga karnero panahon sa ting-init. Busa, layo naman nila abugo ng karnero, magkampo na lang sila dito. Pagkagabi, mag-alirong sila sa mga karnero nga natipon. Di na sila makauli sa Bethlehem, kay layo man ang Bethlehem. Mao hinungdan nga sa Lucas 2, nagpakita ang manulunda didto sa mga nagbalantay og karnero, didto gyud sa kasagbutan, nga diin ang mga karnero gipakaon, punto tungod kay mild winter. Di na sila makauli sa poblasyon sa Bethlehem, kumbaga, kay layo na. So atong makita, nga kanan di ay mga magbalantay sa karnero nga naa sa gawas na nagpadayag ang manulunda could not be counted against nga nataos ginisos sa Disyembre. It can be counted in favor nga nataos ginisos sa Disyembre. Kaya ang December is only mild winter. So atong makita mga kaigsunan, nga ang December is more on possibilities rather than impossibilities. Suwado na to sa una-una nga dili ang magbalantay sa karnero makaadto sa gawas kay tingtugnaw. Mild winter. Mutungtua sila sa layo. Nganong naaman sila sa outdoor. Kay tuwa man sa layo, di na makauli sa poblasyon. Pagkatao ni Gunisos, ni Duaw ang manlunda didto sa bakilid sa Bethlehem na halayo na sa patag. Moinungdan na naabtan sa manlunda didto sa gawas ug wala sa ilang mga balay. So inyo nang tanawon nga punto. Karon ang pangutana. Pastor, di man day tinuod nga December 25. Ang akong ikatubag mao, dili ko moingon nga dili tinuod. Dili pod ko moingon nga bakak. Ngano man, ani ang logic? Kung moingon mo nga ang December 25 dili tinuod, how can you prove? Ang inyo yung gikapital
kanang tigtugnaw. Ato naman nga subat. Ako magsugyot ninyo. To disprove that December 25 mo'y nataw sa Gunisos, give us the exact date nga dili December 25. Because a lie can only proven by the truth. Now give us the truth kanus ang nataw sa Gunisos kay adto ko mo celebrar. Kung moingon ka Agosto 2, wadto ko. Basta kay insakto mong ebidensya. Ang kaproblema na to, sige tag-atake sa December 25, wa po tayo ikapuli. To disprove na dili tinood ang December 25, give us the exact date. Hangtod wala mo exact date, do not attack December 25. Ikaduha, sunod ng punto nga ako. Moni, assume ramangod ni. Butang, ila itong gibanabana. Ilang gikwenta na pagbisita sa Manulunda kang Maria, posible mo na nga bulan, ihap nilag siyam ka bulan, motong ni Sangko December 25. Assume date ka na. Now niya, sa pioneering days sa Sulads, first time gyud nga mga missionary ni adto sa mga kabukiran sa mga manubo. Naglista sa mga bata sa mga manubo. Naingalan, ang problema, kanong saan na tao. Mangutanan sila, kanong saan na tao. Moingon na inan, nagbaha man itong pulangi. O saan man yung paghibalang na? Oh. Ay, tingkuan man to, ihalas o baboy. So, wala tayo pitsa. So, ang gihimo sa mga pioneer nga mga sulads, nagbana-bana sila, okay, kini, Agosto 2, tuig mo na sila, mo'y nagista. Kaya di man mahimo nga i-enroll nga wala ipitsas pagkatao. So, kining bata, nakagraduate sa grade 6. Nanay iyang birthday. Pero ang nagtudlo sa birthday, ang sulads. Karong mangutana ka, bakak na. Usaon niyo po paghibalo nga bakak. Abi ihatag ka nung saan na tao. Muadto ka sa inahan. Moingon na nagbaha man pulangi, mo'y pagkatao ni bata. You see? Kining tanang mga estudyante sa mga kabukiran niya itong first batch, ang ilang tanang birthday, assume birthdays. Pero sultian ko kamo, gidawat ka na sa gobyerno pagpangiskwela nila. Nga mao na ang ilang birthday. Sumaw ni mga kaigsunan, December 25 is only an assumed date. It can only be proven na dili tinuod kung doon ay ikatag nato na insakto nga pitsa. So please, kamo nga walay pitsa nga insakto, kung di mo mas celebrate, walay problema. Kung ang nag-celebrate, ayaw lang pong hilabti.